di sa industriya. Apan ang tiunayng bahandi niini, dili sa ilawom sa white sand makita, kundili makita sa ilawom sa kadagatan. Base sa gipahigayong assessment sa Mindanao State University sa Naawan, niadtong 1996, nakita nga anaa pa sa maayong kondisyon ang coral reef sa Agutayan Island. Samtang moabot sa 25 ngadto sa 50% ang coral cover nga makita ilawom sa dagat nga nagpalibot sa maong isla. Ang pinakataas nga cover sa live corals nga moabot ngadto sa 65% makita lamang sa pinakailawom sa southwestern nga bahin sa reef. Apan ang mabaw nga bahin sa maong kadagatan, nagpakita usab sa hulagway sa mga patay nga corals niini. Moabot ngadto sa 73 ka mga existing species kon klase sa mga isda o gubang buhing organismo ang makita sa island reef. Ang coral diversity nga makita ilawom sa maong isla ang naghatag sa silunganan o habitat sa kinatibuk ang 192 ka mga species sa mga isda sa kadagatan sa maong dapit. Nagkadaiyang kolor sa gitawag nga fairy basslets, palata, indangan, ug labayan ang bibong nagkatap sa maong island reef. Samtang gikonsiderang indikasyon sa usa ka healthy reef ang alibangbang nga lakip nga makita dinhi. Food species sama sa mulmol, indangan, danggit, ug lapu-lapu mauusab ang pipila sa mga isdang gitawag nga reef dwellers kun kapuyo sa island reef. Apan sukway sa white-spotted nga lapu-lapu, gikonsiderang talagsaon kining makita. Tungod sa kataas sa commercial value niini, isip usa sa culinary delicacy kun panglutong kinaham sa mga kan-anan. Ang lalong ug ang pananggitan nga makita sa maong island reef ang gikonsiderang saktong species alang sa aquarium industry. Ang tuna ang usa sa klase sa isda nga gabisita sa maong island reef tungod sa aktibong kalihukan sa mga isdang gapuyo dinhi. Sa kagabion, pabilin gihapon ang pagkisaw-kisaw sa mga marinong hayop sa dagat. Sama na lamang niining natulog nga indangan, nga wala lungi sa pagkamas-kamas sa brittle star, dayon sa natulog apan nag-alingasa gihapon nga alibangbang, ug umang uban sa mga nagkadaiyang marine species.
seagrasses kon sagbot nga gatubo sa ilawom sa dagat, ang gaokupar sa moabot 21.5 ka ektarya nga maoy gahatag og pagkaon sa mga sea creatures. Apan ang 7 ka klase sa maong sagbot ang nasutang dili lamang di ay gikonsiderang pagkaon sa mga isda, kundi lakip na sa residente sa hasaan. Ang kabuhong sa maong nagkadaiyang klase sa tanom sa dagat, ang usa-usab nga naghatag sa paglahutay sa kapanguhaan sa isla. Ang katukuran sa Agutayan Marine Sanctuary gisugdan ni adtong tuig 1997. Kini nagtumong sa paghatag proteksyon sa kadagatan batok sa mga pamaagi sa pangisda nga wala naiuyon sa gisunod nga balaod. Kini usab ang naghatag gahom sa lokal nga kadagkuan sa hasaan aron mapanalipdan ng isla ug sa kinaiyahan niini. Usa sa mga gisunod nga balaod sa maong sanktuaryo mao ang pagdeklara sa 5 ka ektarya nga katubigang nagpalibot sa isla isip protected area kung ginadili ang pagpangisda sa maong dapit. Mao kini ang isla sa Agutayan, White Island, nga niya sa munisipyo sa Hasaan. Salamat kitang mga Hasaanon nga niay ato niini nga kining isla nga gihimo nato karon nga fish sanctuary. Kani nga isla gibubulan karon sa atong gobyerno lokal ug sa nasyonal para nga palambuon kaning isla, himuon nato nga sanctuary sa mga isda nga diin dini ang isda mangitlog, magpalambo sa ilang kaliwat. Nagkadaiyang pribadong hugpong ang mipakita usab og interes sa pagpanalipod sa kinaiyahan sa isla sa Agutayan, agi sa pagbutang og artificial reefs sa pipilang bahin sa sanktuaryo. Kini nga programa ang nagtukmod sa mga hugpong ug sa lokalidad sa pagtimbayayong sa hiniusang tumong nga ma-rehabilitate ug mapalambo pa ang reef sa maong isla. Okay. Good. Gikonsidera na usang paagi sa paglulinghayo sa mga divers gikan sa Nestle Philippines, Magic Divers ug ubang volunteer sa Cagayan de Oro ang pag-instalar sa mga artificial reefs nga pyramid sa panahon sa ilang team pahulay nga mga adlaw sa trabaho. Samtang dili lamang koordinasyon tali sa mga pribadong establishmento ang nasinati, kundi dili lakip na sa academic institutions, kinsa hugot usang mihimo sa pagpakiglambigit sa advokasya sa lokal nga pangagamhanan. Niadtong Disyembre tuig 2002,
Mga volunteers ni ini inabagan sa LGU sa hasaan ug ubang individual sponsors ang mipahigayon sa pagbutang og giant clams. Kini moabot sa 570 ka mga seedlings gikan sa University of the Philippines Marine Science Institute Nursery sa Cape Bulinaw, Pangasinan ug sa usa ka Manila-based environmental organization nga mao ang Marine Ecosystem Council Incorporated. Apan kini nga lakang ang pipila lamang sa mga plano sa C4 Mindanao. Kinsa nagsugod sa volunteer works ni ini bag-uhay pa lamang. Kini gilantong magpatuman agi sa hugot nga koordinasyon sa ubang ahensya ug hugpong sa nagkadaiyang sektor. May resulta na usab kini sa pagdagan sa mga lokal nga turista ug drivers sa pagbisita ug pag-explore sa bawong isla. Ang kasamtangang kondisyon sa maong isla mao ang nakitang bunga sa 5 ka tuig nga paningkamot sa gobyerno ug pribadong sektor nga ma-rehabilitate kini. Tumong sa maong hugpong nga mahatagag igong seguridad sa panginabuhian ang mga mangingisda ug komunidad sa maong dapit. Kinsa maoy main beneficiaries sa gipahugtang advokasya. Ang Agutayan Marine Sanctuary ang nagsilbing laboratorio sa nagkadaiyang academic institutions sa coral reef rehabilitation. Ug kini gilaumang maghatag og positibong resulta sa mga gipanghimong research ug experimentation sa maong hugpong uban ang advokasiyang pagpreserbar sa maong kinaiyahan alang sa mas maayong kalidad sa kinabuhi alang sa tanan.
There are white clouds in the blue skies and the waters of the deep blue seas. There is much to hear. Listen to the cold breeze of the air. Try to hear the sound of silence. As you can tell, they're so nice to be here. We have to love the earth. We have to love the things that He has created. We have to protect Mother Nature, so we might see and enjoy His blessing if we obey. There is much to care. Try to observe the polluted air. Try to observe the forests of the mountains. As you can tell, they need our care. We have to love the earth. We have to love the things that He had created. We have to protect Mother Nature, so we might see and enjoy His blessing if we obey. So take a look and see. Trevallies and jacks are pelagic or open-sea fishes belonging to the family Carangidae. They have silvery, streamlined bodies, a narrow tail base, and a forked tail. Built for speed, they are powerful oceanic predators that patrol tropical and subtropical waters. Seen on reefs with steep profiles, drop-offs, and submerged pinnacles, often in large schools of more than 100 individuals. The talakitok or big-eyed trevally is a common species of the Indo-Pacific region. It can be distinguished by its relatively large eyes, a white tip on the dorsal fin lobe, and a black spot on the upper gill cover. Schooling talakitoks present a favorite dive attraction in Balikasag, island of Bohol. This species forms schools as a defensive strategy. Their sheer numbers ensure that all but an unlucky few will survive each attack by a predator. With more than 100 individuals forming this massive living ball, one might wonder why these fish always move in unison, never colliding with one another. The answer is a sensory organ called the lateral line, which is extremely sensitive to water movement and the motion of neighboring fish or any moving animal. The big-eyed trevally is also a commercially important food species in the country. It has been overfished, although they are still able to thrive in protected areas where fishing pressure is minimal.